Nanuroy mi sa bit and choy guys. Mao na jam view guys oh. Pasensya ko rog ang video guys kay baratuhon na ang cellphone. Ano si Ibaw? Gahubo. Adda no si Ibaw gahubo. Pabangan 200 5 hours max. Mga kuan ni ari na ring pool ari oh. May kabaw. May baki. Ano ni view ni napita? Agmi nga mga tanong mo. Lonely here looking for my love life. Ha ha ha. Agad unggoy da. Unggoy. Unggoy. Please call me ganda. Hi ganda. Hi sexy. Not. Hi ganda. Dali kita. Pogi. Oh. Mapo ka? Isyan. Murag igol ng banog ba no? Ano bitaw? Ha? Banog o banog. Murag igol. Kasi kalainan sa igol banog. Mura siya. Masiyawa eh. Na? Amazing. Banog. Amazing. Mana siya ikuan? Banog. Luya ay gitangkaw. Hindi mo siya kauban. Lah, tingnan. Lah. Guys, oh, banog. Banog na siya, banog. Artista guys, oh. Ano mo na? Ibid. Nanood dito? Ano di? Ibid. Ibid siya, ibid. Iguana. Agami. Iguana. Agamid lizard. Mapuka? Oh. Ugod. Pugod. Ano sa oh? No? Hindi mo klaro? Camouflage. Sapod. Ano yung view dere? Oh, mata oh. Julin ang mata guys oh. Pwede deh ibang mata ni Julin oh. Happy sila now. Uy has oh. Mana has nila? Uy buaya oh. Buaya. Ang gihi mong mata kay shade oh. Ibuak ang shade. Buaya. Senador ni siya, senador. Kire, congressman. Congressman. Dak kong buaya eh. I-close na ang pole kaya na kabaw na ligo. Kabaw ligo to. Baki. Baki. Gitog ka na, glumot ilang gawa na pole. Maot. Ito buhayan o kabaw. Nakong kabaw. Tapos sila mga cottage oh. Gagmay nga kuan. Rihas. Na si Adan og iba oh. Kalinisag at ngaw si iba eh. Ha? Tigre. Dakong Christmas tree oh. Nay dakong ano, unggoy. Mo to gadag view to unggoy. Oh. Close na ana day. Kalaro ta. Saan po yung naaning babaw? Bit and choy. Oo din eh mga bit and choy di ay. Naman sa kanan na. Pwede ka mo labay ani uguan.
Mga naong lain mo, mga naong lagi oh. Horror boot siguro ni Davita. How na? Napo adventure la oh. Davita. Ikaw pa'y magaguhago, ikaw pa'y pabayron, masamok, pa'y mauli. Pwede day, balhin day. Ang gisore sa mga plantation, tanom. Eh, Tama na. Tanom mo, tanom. Daghang iyo tanom. ano nga din. Lantitas. Tama na. Lantitas. For you. Nita eh. Kina. Uy, nahurot na kung lagi. Nahurot ang kubra. Ilang ko ano, swimming pool para sa bata ni. Ano ba ba? Ha? Kapoy yung dungo to eh. Samok. Ito ka samok-samok. Mga nilang kuan. Gamay nga. Hindi, may Pansyon. sauna ako. Binyag sa, ano tagi? Buot. Tour guide oy. Mga nilang cottage kung maligo mo sa pool. Ah, Mga nilang pool dire. Nice slide nga dako. Pool. Indot po, dugway lain. Nilang mga cottage. Colorful gagmay nga cottage. Tag kining dako 450. Dunya training 5 hours maximum. Mao din eh. Karon. Sige. Ninaog niya. Oh. Ay, mo po ito ilang murag Ferris wheel oh. Oh, kana ang tuyok ba? Sige. Oh, yung view na napita oh. View po. Nay pangbata nga pool. saan ito? Pambata nga pool guys. Pool area. Sige, maoro to. Maoro to tanan. Ay, Tag 450 na nga ni be, pwede dagko. ba?